Ang patubo sa pan sa mga pariug ni Herodes. Marcos Kapitulo 8, 14-21. Nakalimot ang iyang mga sumusunod sa pagdala og pan. Asara kabuok ang diha sa sakayan. Gipahimang noon sila ni Jesus nga dili mo sunod sa dautan nga batasan sa uban. Kisulti niya kini pinaagi sa sambingay, pagbantay gayud kamo sa patubo sa pan sa mga pariug ni Haring Herodes. Apan wala sila makahibalo nga kadto sambingay lamang. Busa naglalas sila nga nagaingon, gisulti niya kadto kay wala kita makadalagpan. Na siren ni Jesus kon ansa ang ilang gilalisan. Busa mingon siya kanila, nganong naglalas man kamo nga wala kamoy pan. Dili pa bagayod kamo makasabot. Gahi ba kamo ug sa labuton? May mga mata kamo, apan dili kamo makakita. May mga dalunggan kamo, apan dili kamo makadungog. Wala ba gayod ninyo mahinumdami ang pagpikas-pikas ko sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila ba kabukag ang napuno sa inyong gitapok nga sobra? Mitubag sila, 12. Nangutana pag-usab si Jesus, ug ang pagpikas-pikas ko sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila ba kabukag ang napuno sa inyong gitapok nga sobra? Mitubag sila, 7. Ug mingon si Jesus, wala pa ba gihapon ninyo masabti nga dili pan ang akong buot ipasabot?